Guys, nakoy advice sa mga mag-uyab diha o mag-asawa, labi ng mga single. Tambag nako ay namog panganak. Kay magbaso lang mo. Promise, di ko ako magbuwa. Ayaw jud, narang resulta. Tanawa ang tulo kay sila-sila ra po'y magduwa. Kuyog na gid si Tres magduwa agoy na ulog. Hello kuya. Hello ay. Hello Bitty Lemon. Talang lang. No, wag yan. Wag. Kuya. Kuya, wag na sirain yan, kuya. Wag na sirain. A few moments later. Luhoy lang ni Bitty. Ayaw, wala ka luhoy ni Bitty. Ayaw, wala ka luhoy lang. Hello, Bites. Ang sipon. Ayaw, kat mama kayo mabakla. Ayaw kayo mabakla. Bye-bye. Ito, katasmad banana mo, babay. Ay. Ito na po, si Ay na pagkitabunan. Bye-bye. Bye-bye, ayos eh. Hinay, bita kong pilon nun. Ikat na sa mga gagmay. Hinay. Gayon pa man, alagaan at mahalin natin ang mga bata. Lalo na ang daanan ng bata.